Bisan pa man sa pag-plead not guilty sa akusadong si Renato Lienes sa kasong murder, kayang yatubang subay sa linog nga pagpatay sa dalagitang si Christine Lee Silawan. Mayor Pastor Dasam itataw nga mahatag sunod semana ang isaad sa lokal nga kamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga usa ka milyon ka pesos nga reward money. Matud sa mayor nga giklaro man sa abogado sa akusado nga giangkon gihapon ini ang krimen apan buot lang niining ma-downgrade ngadto sa kasong homicide tungod kay mas ubos kini og silot. Matud sa mayor, andam naman ang budget nga usa ka milyon ka pesos apan nagkapoliki pa lang karon ang Dakbayan tungod sa nasunong kalihukan kay pahigayon og mga adlaw sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. We are preparing on this nga kuan paghatag and it will be with the police. So, dili na natin po itong pa-convict ang Dili na kay na-emphasize naman sad pod nga kuan nga wa niya gibakwi ang iyang pag-amin nga siya mo'y nipatay.